RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Maugining usa ka babae nga taga Punta Prinsesa, Cebu City. Ang akong magtatampo nagdasangan nga Sel. Kumbiyaan din ni ma. Dili di ay takuyog. Nak, kinahanglan man nga mo trabaho si mama. Kung dili di kay bini din hinilula ni mo, mag-isip pangita og trabaho. Samot ang way kaon. Si Papa di ay nganuwa man siya mukuyog nato. Na, pasabta gani ng bata. Ayaw ililong kay dako na na. Sil, dili na mo balik ni Papa ni mo. Ha? Nga naman? Basta, ayaw na lang paglaong itong amahan ni mo. Nakasabot ka? Ma. Kini ulit si Mama. Ambot lang atong inahan mo eh. Kimingaw na ko niya, Lola. Ay, sus ayaw pagdrama diya, Sel. Sa puton matagsamot ni mo. Ay, kung ano buin nun itong mais dito, aron may magaling ta, aron may bugas ta. Oh, Lola. 9 years old na lang ko. Pero, wa na gyud ko kita ni Mama. Di kalimtan na gyud ko niya. Si Lola sad, dili musulti ko na si Mama. Laina sad ni Mama, uy. Hasta si Papa sad, lain sad kaayo. Wa sila magkunahuna na ko. Si Lola sige lang kung patrabahoon sa bukid. Wa ko niya pa eskwelaha. Magsige pagit og pamunal. Gamay sayop, bunal dayon. Dili gani ko makaantos. Malayas man gyud ko dinhi ba? Human ako og lawag sa mga manok ni Lola. Magdali ko, kinilaba para pa ko. Sel! Sel! Wala si Lola, nga naman ka? May isugo na sa siguro ni ay. Sel, marika dali, pagdali! Oh, Lola, katiyot lang. Nga naman la? Sil, anak. Malisa? Kadako na ni mo, anak. Ma? Mama? Oh, kinsa man ning bata, ma? Imong manghod, anak. Ha? Uy, sa may tuyo ni mo, Lisa. Ayaw kong ing naibilin mo sa nang anak ni mo nako. Tiguang nako eh. Di na ko katiman og lang gamay pang bata. Uno pas palakan unon. May nabag magpadaka kwarta. May langkas una. Sunod, may nalangkas pagarpar og saad, baya. Ma, ni ako kay ako nang kuhaon si Sil. Kuyugon na ako siya dito sa Cebu. Tinuod ka, ma? O anak, manghipusan ang mga gamit ninmo. Imanglakaw na ta. Oo, ma. Sil, mo ni si Papa Jeffrey ni mo. Maayong adlaw, kuya. Uy, dagan ding imong anak ni sa. O lagi, bata pa kayo ni siya nga akong gibiyaan sa akong inahan sa una. Day, Sil, pil atoma. Ayaw ka uwaw. Na ang imong mga manghod. Ganahan ka din Oo, kuya. Murag puutan man ang bagong bana ni Mama. Pero usahay, makatungo ko nga mag-away sila. Muriklamo manggod si Mama nga kamara ang sweldo ni Kuya Jeffrey. Ay, asa na ba di akong papa karon no? Sil, day malakaw sa ko. Bantay sa ni mo manghod ha? Oo, ma.
Asa naman si mama, uy? Gabiin naman lang. Wa pa man mauli. Ate, gutom na ko. Sige dong, pakanon na lang tika upulos kanon na. Wa pa man si mama. Dili pa man ta kapalit og sudan. Ay, kaluoy sa mong baby boy, uy. Sil? Hala, naana si mama dong. Sil, panghipos si mong nga gamit. Hasang kang dodong. Pagdali. Ha? Pero nga naman, ma. Basta, pagdali. Ma, asa man ta ba ingon? Nganong talit man lang tang nilakaw ngoy panangit ni Kuya Jeffrey. Basta mahibaw ka raon niya. Ma. Ma, kang kinsa maning bay? Honey! Honey! Honey? Unsa ni ma? Sibot pasabot ani. Unsa ma? Hello nga gani, Sil. Dili ko makatuoy ni ma. Kibiyaan ni mo si Kuya Jeffrey kay naana sa kailain. Ayaw ko ging na ma. Nga maong nagbuwag mo ni Papa kay nangabit ka. Hilom ha? Manugan ka ni Testo. Ako'y labot ko makadungog siya. Mas mayoy noon. Ano may bawas siya kung usa kang klase sa pagkababay. Kung wa ka makauyon, kung di unsa ka mo pagbuhi nga managsuon, layas! Nakilas-silas ka lang, ma. Kung makakita lang ko kikayon, kung makatigom ko kwarta, mulayas ko din eh. Sil, magbilin kog kwarta nimo. Ipalit og bugas ha, 15 ka kilo aron matingob. Dili ata sige gawas aron mo palit. Unya, magbilin pud ko og kwarta, budget sa sudan, balig usa ka semana. Oh, ma. Sige kay mula ka mi kadiyot ni iyo desto nimo. Dadto na mo si Dodong. Anhin na lang ka kay white tao din hisabay. Oh, ma. Dako-dako ni ang gipili ni mama. Higayon na nako ni nga mulayas din eh. Unya niglakaw niya, mulakaw sad ko. Manimpad ko sa syudad, manarbaho ko. Sakto naman ko sa edad. Pasaylo ako, ma. Ako lang unyang ilisan ng kwarta nga akong nagamit. Kung makatrabaho na unya ko. Oo, bitaw, nangita-bitaw ko katapang din hi. Pero gusto ko nga kasaligan. Sa man kasaligan ka. Makalaom di ka, ma'am. Kugihan pagyud ko, kay anad man kong trabaho. Nahalas sige. Pero panidaan tayo sa kaha, okay? Okay, ma'am. Salamat, mama. Kadali sa panahon. Duwa ka tuig na ko din sa akong amo. Kumusta na ka si mama ang akong manghod, no? Sel? Kuan di ay. Pangumpra niya isda nga to sa merkado, ha? O diyang kwarta, o. Oh, sige, ma'am. Ay, bugat sa ning akong gidada. Musakay na lang kong tricycle pa doon sa bahay. Nena pa doon ni akong parahon. Asa ka, ma'am? Dong, unahan ko, Dong. Okay. Sige, sakay na, Gops. Dong. Liko niya diha, Dong, ha? Sa unahan. Di na rin ka nagtrabaho, Gops. Ako na pirmi mo ito mo, ha? Ha? Pwede ra pod. Nakay number diha. Taga ko, bi. Ha? Joker sa ni si Mike da. Ganahan ko niya. Pero, ay, dili sa ko aning butanga, uy. Ako lang ni siyang tilingawan para waylaay ba. Libre pa ko permi sa iyang sikat. Magmula nang makilala Sil, ka. kano sa mo ko sugta? Huwag iko'y paglaom ni mo? Hala, nagdali ka? Sugtar lang ko, good. Alam ko pantusa. Sige na lang, uy.
Kakulit sa nimo, eh. Basta, mo na to ha. Wali bawi ha. Dili lagi. Kining Sel, mula ka mi si Sir nimo. Magdami ka adlaw mawa din hi. Ikaw na bahala din sa bahay, ha? Oo, sige, ma'am. Mike, nagunsa man ka din eh. Umang kang imong amo. Mahumyanay ko. Nayapag ka. Uguroy, nay makakita ni mo. Gusto ka mapapagod din eh. Wala lagi. Malaki ko ni mo lang kagod. Sabat ya, uy. Walang yung kailangan na ibawaan da. Sige na lang gabi. Tumanin ako. Bakas lang bitaw ka. Sel, nagabantay ko nimo nga magluya ka permi. Nya luspad kaayo ka. Naon sa man ka? Ambot lang bitaw, ma'am. Duka gani pirmi. Kung naa ka pa'y uyab, magkasulti dyan ko nga mabdus ka. Pero wa magkakay uyab, di ba? Ma'am. Kung mao na, dalon ti ka sa amo. Bakas lang ti ka Sel. O sa may pagkaon ni mo na ko, ha? Kabahay pa yan ako, nga nasugang mako ni mo. Ayaw anak god. Labayat ti ka. Buhaton ako ang tanan. Mabuhi lang ti ka. Huwag nga itong mga anak. Dili ko mapakasali mo, Mike. Dili ko. Huwag ko mahigugman ni mo. Bahala ko'y amahan ni nga akong anak. Sel. Magmaahay man ko nga nagpadako sa akong gipati. Uwahi na. Milayas ko sa amo tungod kay nasilag ko sa binuhatan sa akong inahan. Apan sa nahitabo na ako, murag na parehas na Sa pagkakaroon, dako na ang akong anak. Pero wag ko magpakasala sa iyang amahan. Nagpasalamat na lang pud ko, nagkidawat, ug wa ko pasagdi sa akong mga amo. Dini na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Among kaakikibata ng Diyos sa radyo ni Jenilyn Soto Sacobos, o po sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap, mga hikala, mga suging tipaminaw, kinasigasin ko ang kidapit sa papada, sa inyong nakalanlaing kaagis sa kinabuhi, nga naglibot sa sagawit. I-address lang ining tulumanon, hantumanan sa sagawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez, Building Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubagay pada sa hantumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Mayong anak ko yung tanan nga nagpaminaw karon ng maong tulumanon, kini ang akong suluran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artistang maghatag kinabuhi ng akong suluran. Itago ng kunyas pangan nga Jane, hingkod ang pangindaron o sa ka-single mom. Itago na lang sabang akong address. Punto legal kining akong suluran, kabahan kini sa akong pagka-single mom. Foreigner ang amahan sa akong anak o sa ka-Japanese o mao ko ni hinungdan sa ako karong suluran. Aron iyong hisabtan, sugdon ko sa dihang nagkaila mi ini maong hapon, nga tawgon talang og Ken. Ingon ni ini ang mga panghitabo. Uy, sweldo man ron, Jane. Dili ta mga on dito sa kantin, ha? Ha? Asa ba di ay? Taon sa tag-fast food din sa mall nga atong gitrabahuan. Uy, Saba ka diya, uy. Ibaw biya kang mahal na diha, ha? Ug napwerte ta na kong daginot dire. Aron lang may mahibilin pa sa akong sweldo. Aray padan lang mga magpapas probinsya. hay na. I-treat sa napanag sa imong kaugalingon. Uy, mga unta og crunchy nga fried chicken. Baya, no? Maninitan jud ka, Yvonne. Katihik, bayaan ni niya, uy. Nga wala man nakaabot og 100. Basta kuyog ta. Ato takaon sa crunchy nga fried chicken. Buing. Diri lang ko mo linya og order, Jane. Kay mo ang linya. Maro jud ka, uy. Dili lang ko, uy. Oh, what do you want? That fried chicken with 1 rice and drinks. Okay. Ako man daw na sulalog niya. Kuyog niya usa ka promo sa ilang department. Hi. Nag-hi siya na ako. Hello? Miss, boyfriend ni mo? Ay, dili, uy. Friend lang. Okay. Ay, hapit na kumabot sa taon. Kakain na Miss Yvonne, uy. Mas nauna pa man ko niyang naka-order. Mao na diha. Kay bitaho sumakig linya. Ibakanti ko ning usa ka lingkuranan alang niya.
Ay. Oh. Awis siya T1. Okay. Oh, thank you. Thank you. Patay. Nitupal man siya na akong lingkod. Oh, kung maabot si Yvonne, dihan na siya sa among atbang. Oh, are you working in the small? Yes. Promo girl. What department? What floor? Second floor. Jeanswear department. Okay. Oh, what is your name? Agoy, gila-ila naman katuan eh. I'm Jane. Oh, Jane. Nice name. Me, I'm Ben. And I have a picture with you. A selfie. Ha? Mag-selfie ta? Di naman kagahapon oy gaga. Ngawa man ta magkita dito sa fast food nga itong gitanan. Kita ka kung imong may katupad kang hapon. Mangwa na lang di ka disturbo ha. Nangita na lang kog laing table. Amaw, dyan ka, oy. Ikaw ba? Gigisanong ko pangutanas hapon. Kabunga-bunga taon ko, mapipila na ning ako in English. Jane, miss, maningita niyo mga pulaner. Ha? Kisa ba, oy? Ay, kaya pagsigig binuang na. Ay, pulaner lagi, hapon. May picture ka nisa nimo. Second? I want to have dinner with you tonight. Dinner? Go na. Yung katlok. Inay na ako. Yes. But can I bring my friend with me? Oh, yeah. He's okay. No problem. Wala, Jane. Wala. Klaro na kayo naibog ng hapunan ni mo. Yvonne. Sukat mo niyang kaila sa maong hapon, sige na siya pang-invite og dinner na ako. Nanguyab og akong gisukot. Sa pagdagan sa among relasyon, nisalig na ko niya. Kay buotan manggod siya. Matag-out na ko sa trabaho, naagad siya magpaabot na ako sa employee seat sa mall na akong gitrabahoan, arang pasakyon ko inagpauli. Hangtod nga nahog nagyud ang akong pagbati niya. May nitabo ang ginamo. Og matag day off na ako. To ako pirmi sa hotel nga iyang gisdahan. Hangtod nga ni mabdus ko. Nangatubang yun siya sa ako mga parents sa probinsya. Kunya. Uy, usa day na kahapon. Uy, kaklaros mata anak siya. Gamay kay mata. Unsa man sa trabaho anak niya? Usa ni siya ka geothermal engineer ma. Nagtrabaho sa kadakong kompanya din sa ato. Mao ba? Interesado gyud di ay tingali na nimo kay nangatubang man gyud namong papa mo. Pero oy, pagbantay anang hapon na ha, Jen. Kay mga maro ba yasab na sila? Karon kay napamabdusan ka naman di ay ana. Siguro ang imong kaugmaon og sa umabot nimong anak. Jane, next month, I'll be going home to Japan. What? Some important matters regarding my work. But I'll be back soon. I think I'll stay for just 2 weeks in Japan. And I'll be back here. Ken, be sure to be back. Remember, we'll be having a baby. Oh, yeah. Yes, I understand. I'm very excited for our baby. I will be missing you too for 2 weeks, Ken. I love you. I love you, Jane. I love you. Ha? Dili na nimo makontak ang hapon? Sabay niro. Sige pa siyang panawag na ako, day. O nag-promise na mabalik siya. O magkatag suporta na ako tungod kay mabdus ko sa among anak. Apan yung bago lang, di naman siya makontak. O pa siya kabalik sa saan na kumabalik siya. Wala mo siyang mahibaw sa complete address niya sa Japan. Sa? Hala ka diha, Jane. Sabi ako buhaton, Yvonne. Umanak ka nila pa ko. Katultol man ka sa iyang ginabahuan din sa Pilipinas. At doon sa ilang opisina. Sorry ka ayo, miss. Apan limitado ang paghatag na mo og information bahin sa among mga trabahanting hapon din eh. Pero ma'am, mabdus ko sa anak sa hapon. Maluit ang ganak ko, ma'am. Gusto ko may bagon asa ko mahimo makontak si Ken. Sorry ka kaayo, miss. Kutob lang niya mahatag ko nimo nga information about Ken. Og dili naman sa pisi mo balik pa og trabaho din eh. Kay human naman ang iyang contract sa iyang pagtrabaho ani nga company. Kinuo. 4 years old na karon ang among anak sa hapon. Og liwat kaayo niya. Maggamay kay mata. Dagan ako giduol aron malukay ko lang ang hapon nga nagpamabdos na ako. Niadto na gani ko sa opisina sa ilang gitrabahoan sa Japanese Embassy.
O gatagan ko nila og calling card sa opisina alang sa mga batang giabandonar nga mga half Japanese. Apan walang gihapon ko nahimo. Ang sulti nila nga depende lang ko na sa hapon kung mahatag og suporta sa bata. Ang ako mga pangutana mo kini mosunod. Unang pangutana, unsa man ako aron ma-locate ko ang hapon sa ilang lugar? Nga ultimo ang company nga yung gitabahuan din sa Pilipinas, muna magmutabon man sa niya. Dili man mo sulti sa tinuod. Ikaduhang pangutana, asa man ko moduol aron matabangan ko nga ma-locate ko ang amahan sa kong anak or makontak ko ang hapon. Kimurag di man gud interesado ang Japanese Embassy sa kuntuyo? Ikatulong pangutana, may habol ba ko sa amahan sa kong anak nga usa ka hapon, bisan pa man o dili kami kasado? Unsa man ako pananglitan kung i-deny niya ang among anak? Dumay gyud og mata ang bata. Ikaupat og katapusan, mato sa opisina nga akong giduol, nga depende na lang kuno sa hapon kung mohatag og suporta sa among anak. Unsa may akong buhaton aron masuportahan gyud niya ang among anak? Usa ka geothermal engineer ang maong hapon. Palihog tabagig tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jane. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Og karong adlaw mag-uban ta kitag hapoy magkuyog mga sukintig paminaw tungod kay ako usa ka abogada. Ug ako usa ka medical doctor. Kami sa ako ang partner ang muhatag ninyo og tambag og tubag sa inyong mga pangutana og problema na may punto medical, punto legal, emotional, personal og problema sa mga ginadiling drugas. Muna mo pagdugay, ipadala niyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. Padasad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta to ang mga sukintig paminaw? Kumusta man itong mga puso dyan? So, sige season mag-is Valentine's yun, no? Yes. Ang mga nakadawat og buwak, kung naman eh. Ang nakadawat og buwak, nga katong tinuod nga buwak, dili itong mga plastic. Yung sa ingon man nila nga, munang plastic ilang ihatag para dili malaos. Ma-recycle next year. Mauna. But, ang kaning gugma, no? Di yun ni Valentine's Day ra, all year round yun. All year round, no? Yes. Ang gugma is mutual. Correct. And unconditional. Unconditional. Can never be one way, no? Correct. Yun lang yun siya pauli. Hangtod nga, nisalig siya ug may nahitabo nila. Nanabdos siya, nangatubang pa ang hapon sa iyang mga ginikanan. Apan dihang nananghid kini nga mo pauli sa Japan, wala na kini mo balik og dili na sab makontak na mauna ni ron, no? So unang pangutana ni Jane, no? Unsaon man nako aron makalukit ko ang hapon sa ilang lugar nga ultimo ang company nga iyang gitrabahuan dinhi sa Pilipinas, murag mutabon man sab niya, dili man musulti sa tinuod ug asa sa dapit sa Japan, brother? Naaman tay Japanese embassy no sa Japan, and then I think maayo man ang ato ang relasyon, diplomatic relations between the Philippines and the Japanese government. So pwede gyud ka makapangayo og tabang sa Philippine Embassy and or adto ka diretso sa Japanese Embassy para makapatabang ka og palukit sa iyaha, labaw na nga ang kanang iyahang anak may dakong possibility partner nga mahimong Japanese citizen. Yes. And angay gud na pud niya and i-recognize man na siya sa Japanese government, and tabangan jud kag pangita ana kung asa na ang amahan ana ang ikyas man nga no earth nga wa na magid makita nga pwede gid na ninyo siya malocate dito para mo take responsibility sa iyahang pagkaamahan anang bata. Yes, kung kinawadapan siya Jane doora na sa Pilipinas. Correct. Doon na mag Japan na gid ron. 4 hours naman sa Manila. Okay. So kanang pangutana, asa man ko muduol aron matabangan ko nga malocate ko ang amahan sa akong anak ug makontak ang hapon. Kay murag dili man gud interesado ang Japanese Embassy partner sa akong tuyo. I don't think dili gud sila moingon ka dili sila interesado basin dili lang kumpleto ang detalye no sa mga gipangayo nila, because kung they also need to know the full name or probably address no anang maong tawhana, and I'm sure they will really help you. Yeah, they will help you na Jane, no? Ingon nato ni Elaine, no? So katulong pangutana, may habol ba ko sa amahan sa akong anak nga usa ka hapon bisan ra man og dili mi kasado? Unsao man ako kung pananglitan i-deny niya ang among anak? Gamay ra gyud noon og mata ang bata. Hapon man di singkit gyud na, no? Now, di na gyud kay ipalimod. Di kalimod kay singkit og mata, no? Oh, no? So, ang importante ana di gyud siya ka-deny ana, if ever challenge him
to a DNA test. DNA testing yes, na. no? Papilian siya unsang teknolohiya iyahang gamiton ang kanibang sa Pilipinas or adto sa Japan magpa DNA test, no? Kay di man na mausab kung anak nimo maurag yun ang dugo murag yun ang resultaha nga mogawas, no? The same DNA ang nagdagan anang dugo, no, o mga chromosomes anang bataa, no, as that of the mother and the father. So confirmatory test ang DNA partner, correct, no? Correct. So ikaw pa to katapusan nga pangutana. Matod sa opisina nga akong giduol, mga depende na lang kuno sa hapon kung mutabang ba og suporta sa among anak. Unsa may akong buhaton aron masuportahan gyud niya ang among anak. Usa ka geothermal engineer ang maong hapon. May kaya. Ninot nagtrabaho, dagko nagtrabaho. Geothermal engineer ba mao ni mga mining partner? Yes. Mga geothermal energies. Pwede gyud siya og mining or energy. Energy kanang yes, kanang natural gases. Kanang mga volcano. Volcanic nga mga kanang energy emitted from under. Yeah, pareha sa tungunan para sa ormok. Naamantaan na din ha. So, what you will do, ang angay nimong buhaton in kaso gyud og dili na gyud gani na nimo malocate or og malocate man gani, no? Kay atong paningkamutan nga mo-file na lang yun ka og kaso dire. Laban ako na kay kumpleto nga detalye og pangalan anang hapon, maski og address o especially address pud niya, last known address diri sa Pilipinas, and mga taog support. And after that, kung makakuha na taog ruling, which I know you can get, no? Then kanang decision pwede na nato ipa-enforce or ipa-attach nato ang sweldo niya anang iyahang kumpanya, or muadto ta again to the Japanese embassy and the Japanese government and ipa-enforce na to ang court order nga nag-order sa maong hapon for support. Yes. Pwede po ta mo file og kasong kriminal, manghinaot ta nga just in case, no, for economic abuse and psychological abuse, no, kay di ba nalalim nga biyaan lang kag kalit. I can imagine the stress and the trauma nga imuhang ang naagian isip sa kababay, no. So, pwede ka mo-file o kaso nga kriminal on VAUSI or Violence Against Women on Republic Act 9262 and hoping na kung ma-assign na siya balik diri, makalusot ang warrant, madakpan siya, di siya kalargag balik. Di siya kagawas. Di na siya kagawas. Yes. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaut-unta nga namin na pagtulunan karong adlaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa tuang programa, kini ang akong suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN. Daghang salamat. Og mayong adlaw.